Tanang kanasuran, tanang katawhan, hatagi ninyo ug pagdayeg ang Dios, kay nagalungtad ang iyang gugma ug kaluoy alang kanatong tanan, kay nagalungtad ang iyang gugma ug kaluoy alang kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsuon, magdungan kita pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag kanato. Bisan pa sa daghang mga katalagman, mga pagsulay nga atong nasinati, apan ato pod nga nakita ang kamot sa Ginoo nga padayon nga naglihok uban kanato. Karong adlaw, mga igsuon, tungod kay anticipated Mass naman ni, atong gisaulog ang dedikasyon sa Basilica sa Letran. O karon mahimo kita ngayan sa pagsaulog ning Santos nga Misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Ginoo, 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 Kaloy, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, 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 kaloy, kaloy kami. Kaloy, kaloy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta, dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios nga nagawagta sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon, O Hesu Kristo, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Ah, ah, amen. Magampo kita. O Dios, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw og tunhay nga puloy-anan nga ginama sa mga buhi og piniling bato. Pilo-piloa dinhi sa imong simbahan ang gahom sa grasya nga imong gihatag, aron ang buotan nimong katawhan kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tawo pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kay ang templo nag-atubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nag-atubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Ug giingnan niya ako, "Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglungsod ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat. Busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon nga ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makagagahom nga Dios, ani. Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kita'y gikahadlukan. Bisan kon ang kalibutan matay-og ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang Makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa Labing Halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala. Wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios motabang kaniya inighayag sa banagbana. Ang Makagagahom nga Dios anaa uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Ginoo sa kagahuman ania uban kanato. Ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo, tan-awa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang Makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Kami mga kauban sa buhat nga naghiusa sa pag-alagad sa Dios. Ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mao usab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako ug sama sa usa ka batid nga panday, ipahimutang ko ang sukaranan ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan Kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Hesus Kristo ingon nga bugtong sukaranan ug wala nay laing sukaranan gawas kaniya. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem, didto sa templo. Nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nagingon, ang akong pagmahal sa imong balay, o Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-a ninyo kining maong templo og tukuron ko kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining temploha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw? Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maningkod palihog, maayong gabi sa tanan. Karong adlaw, maigsoon, gisaulog nato ang dedikasyon sa Basilika sa Letran. There are 4 major basilicas in Rome, and one of those is kining St. John Basilica. Nganong dako man kaayo ang kamaong kasaulugan, labi na natong mga Katoliko, natong mga Kristiyanos, tungod kay pagpahinumdom ni siya nato, maigsoon, nga ang labing balaang balay sa Dios sa panahon ni Jesus mao ang templo sa Jerusalem. So muna no nga we must show reverence, respect to the house of God. Apan niadtong panahona, maigsoon, ang palibot sa templo nahimong lugar nga baligyaanan og mga hayop nga para gamiton nga isakripisyo nga dos templo, og nahimo po ding dapit nga pailisanan og salapi. Ang mga namaligya ay miisip sa balay sa Dios ingog merkado. No? Way kalahias merkado. Kining sayop, mga igsoon, nga paggamit sa templo, dili maantos sa atong Ginoo. Silang tanan giabog pagawas o gibadlong ni Jesus. Muna, no? Muna sa konteksto sa ato ang ebanghelyo karon, mga igsoon. Talagsaon ra kayo, no, ang mga higayon nga makadungog ta nga nasuko si Jesus. Nasakitan siya sa nakita niya nga nahitabo diha sa templo. Og nasuko siya. Nasuko si Jesus tungod sa dili makatarunganon nga sitwasyon. Nasuko siya kay gusto niyang hunungon ang dautan. Adunay mga higayon, mga igsoon, nga kinahanglan kitang mubarog batok sa dautan. Ang mga sistema, mga istruktura nga atong gibuhat nahimong puy-anan sa sala. Sa atong panahon karon, grabe, no? Kung gihimo pa lang unta ang angay, makaingon siguro ta gamay rang namatay atong bagyong Tino. Kung gi-implement pa lang og tarong ang mga flood control projects, siguro ta, mga igsoon, na daghan untang kinabuhi ang naluwas. Ug mao ni karon, mga igsoon, sa atong panahon karon naay problema nato kung di ta kamao masuko og maglagot, labi na sa hitabo sa atoang katilingban. We must stand up against corruption. So mao gini siya, mga igsoon, dako ni siyang hagit nato. Dili ta wa ta maghisgot og million, billions, no? The other day gipagawa sa CDN ang mga listahan sa mga flood control projects dinhi sa Cebu. Jesus, kadaghan, mga igsoon, no? Pero magpanlingo na lang kita kay ngano man ulahin ang tanan, daghan ng mga kinabuhi ang nakalas. And this is a challenge for all of us. If we do not do something today, kita ra gyapoy mag-antos sa umaabot. Muna nga mahinumdum ko sa mga pulong ni Gina Lopez katong siya pa ang DENR, wa man to siya ma kuan gid, no, ma-proclaim as DENR secretary, pero sa iyang panahon grabe kito siya, barug gito siya, mga igsoon. Muna nga daghang nasuko, daghang naglagot, ngano man tungod kay ang nakatabang sa ubang pipila ka mga tao nga nahimo silang adunahan, mao man poy pirting pagkaluoy sa uban, mga igsuon, labi na tong mga kabos. Muna panahon sa katalagman, panahon, mga igsuon, nga dunay mga trahedya, ang pinaka makaluluoy ang mga kabos. Ngano man dali man maka-bounce back ang mga dato kay naa man sila kapasidad, naa man sila kwarta. Apan ang mga kabos, nato aron sila sa evacuation centers. Nakaadto na mo sa mga evacuation centers dinhi sa Mandaue, makahilak ta, mga igsuon. Luoy taon kaayo. Wa sila, ang uban nila, mga igsuon, way nadang nga mga sinina na dili lang ang ilahang mga balay, apil ila makabtangan. Were washed out sa katong kusog nga baha. Luoy kaayo, naghatod mi ngadtog dihay misimba atong miaging adlaw, nakadungog siya sa ko ang panawagan usab ni Bishop Abit Uy, sus, dianhi sa parokya. Nagdasyag mga sidako nga mga sinina. Motuo mo sa dili. Pag abot na mo didto sa evacuation center, sus, nag-ilugay sila. Ngano man daghan day nila, mga igsuon, wa gyud nadanga sinina. Ang ila ra gyud gisulot. Ug mo na, no? Dear sisters and brothers, kining mga tawhana mo daog pag inis 2028 election, there's something wrong with us. Luoy kita. And we must denounce corruption at all levels, which costs the poor very dearly. Karong panahon na, mga igsoon, lisod mahimong pari. Karong panahon na, lisod mahimong tinuod nga Kristiyanos. Why? We must give witness to our faith. We Catholics should not only be satisfied with going to Mass, with praying the novenas, with praying the Holy Rosary, but do not care much about changing our ways. Mao na dako ning hagit nato to say no to injustice, to say no to corruption. So mao ni Jesus in today's gospel cleanses the temple. "Stop turning my Father's house into a marketplace." Ayaw himoa ang balay sa akong Amahan nga merkado. For Jesus, the transactions in the temple have lost the spirit of true worship. Kay ngano man, nahimo namang merkado, dili naman ni balay alampuanan. Kana bang giingon ba nga worship without devotion? Misulod lay ka simbahan, misimba ka, pero uyon manggihapon ka sa mga human rights violation, uyon manggihapon ka sa mga teaching sa kanang against sa teaching sa simbahan. Ganahan man kay ka, no, nga mobarog in favor sa abortion o uban pa, same-sex marriage. Mao ba na gitudlo sa atong simbahan? Sisters and brothers, the house of God should not be desecrated. Siguro bag-ohay lang nakadungog ta sa nahitabo sa simbahan sa Liloan, di ba? Gipatay sulod sa simbahan, ano nahitabo? Siradong simbahan. Gisirad-an ang simbahan, mga igsoon, because the church of God was desecrated. Ug mao na'y mahitabo, mga igsoon, kung kana bang naay mga dili maayo nga mga hitabo sud sa ato ang simbahan, because the house of God should be respected. Mao na inana ka importante ka bililhon, mga igsoon. Ang nag-antos dili katong tawo nga nagpatay, kundili ang tanan apektado. Mao ni siya dakong hagit, mga igsoon, sa atong panahon karon. During the time of Jesus, ang mga negosyante, the merchants are there just to make money. Nahinumdum ko ba, no? Nga naa sila sa temple, dili aron magampo, kun dili aron magnegosyo. Nahinumdum ko dito sa Jerusalem, dito mismo sa Holy Land, daghang mga tourists. Excited kita nga motan-aw sa mga dapit nga nadtuan ni Kristo. Mao dinhi dapita nga dinhi siya natawo, mao ning dapita nga dinhi siya nagsangyaw, mao ning dapita dinhi siya misakas langit. Og tuod, mga igsoon, kahibaw mo, naa na may mga simbahan nga gitukod ang maong mga dapita. But very sad nga naman, ang namaligyag rosaryohan, mga Muslim, niadto sila didto, di aron magampo, aron magnegosyo. Mao nang kung di ka magbantay, tan-aw nimo imbis Henry, Henry man ang naas babaw, Jesus of Nazareth, no? Human Savior. So, tuod ba, igsoon, ang nakabutang dili Henry, NB. Yeah, di ka magbantay. Kung di ka magbantay, uy, siyam ra man ni kabuok, napo man ta ni. No? Mao na, kay nga naman namaligya ang mga Musliman. They are there not to worship. They are there in the temple just to make money. They do not express a life of loving obedience to God. Mas bug-at paminawon biya, mga igsoon, ang version ni San Mateo, ni San Marcos, San Lucas. Ayaw himoa ang balay sa akong Amahan nga taguanan sa mga tulisan, taguanan sa mga kawatan. Naa, naninda gawas sa templo, barato ra. Pero inigsulod nimo sa templo, naay mura didtog Department of Health, maoy mo inspection, mo inspection sa mga hayop. Kaya ang uban, mga igsoon, magdana mag mga hayop gikan sa ilang balay. Kung ang ihalad, kung pobre ka sa lampati, kung maayo kang pagkabutang, karnero imong ihalad, baka, mao na. Og tuod, magdana intong mga kabus og mga hayop nga mo ihalad sa templo. Igabot didto, di ka ditso-ditso makahalad. Eksaminon usa na. Kung wa ba'y diferensya ang imong hayop, ining tan-aw, oy kini imong pati, libat ba ni? Di pwede. Mapugos ang mga pobre, kay wa man makapasar ang ilang gibitbit nga halad, mapugos sila ang mga kabus sa pagpalit og halad sulod sa templo nga mahal kaayo. Mao na siya, mao na nahitabo. Suko kay si Jesus. Nakita din niya ang mga butanga. Punan pa nga dunay daghang mga money changers inig pailis og kwarta, ubos kaayo ang ilang dawat. Naay mga Hudiyo nga mga balikbayan, ang pagpailis didto, mga igsuon, from dollar to shekel, kay kanang shekel may dawaton didto nga kwarta. Di man dawaton sa temple tax. Kung mobayad kag dollar, kinahanglan imo gina siyang pailisan. Naay daghang mga money changers. Grabe ilang abuses, mga igsuon. Mao na nasuko ang atong Ginoo, mga igsuon. Jesus points out that he wants mercy, not sacrifice. Animal sacrifice is not a substitute for compassion and charitable works. To love and to forgive is better than temple rituals. Mao ni, hagit nato, mga igsoon. Ang balay sa atong Ginoo, kinahanglan ato ang ampingan, atong respetuan, ipabili nato ang iyang pagkabalaan, mga igsoon. Apan di lang kutob diha. Kita nga magsigig anhi sa simbahan, sa balay sa Dios, makakat-on usab unta ta sa kinaiya sa atoang Ginoo. Mao ni iyang giingon, nagdilaab ang paghigugma sa Dios alang sa balay sa iyang amahan. O mahimo unta ning leksyon nato, mga igsoon, no? Kining mga nahitabo sa atong katilingban. Mahimo unta ning leksyon nato. Sirado gid atong simbahan if the church is desecrated. So mao na, no, nga ang sayop nga paggamit sa balay alampuanan sa balay sa Ginoo, kinahanglang dili gid natong uyunan, no? So maningkamot ta. Di ni trabaho na namong mga pari. Trabaho din natong mga magtotoo, mga igsoon. That we have to safeguard our church. That we have to maintain and to show reverence and respect to the house of God. Amen. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay og gilubong, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang atong manluluwas nagpuyo sulod sa buhing templo sa iyang simbahan, ang binunyagang katawhan nga nagkatigom libot sa sumusunod ni San Pedro. Magampo kita ngadto sa atong Amahan dinasig sa Espiritu Santo diha sa atong pag-ingon, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang simbahan lokop sa tibuok kalibutan mutubo diha sa kahiusahan ug sa pagtuo pinaagi sa atong makanunayon ngadto sa Santo Papa, Papa Leo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kanasuran magpuyo diha sa kalinaw ug maglikay sa pagpanghukom ug sa panagtigi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga sila nga nangita sa Dios makakaplag sa bato sa pagtuo ni San Pedro ug sa kaisog ni San Juan nga magbubunyag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga mapadayag nato ang atong pagtuo pinaagi sa paagi nga kita miamping. Ug migamit sa balay alampuanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo Camomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay mamahimong buhing mga bato didto sa walay katapusang templo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Ato sab nga ipadangat sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug mga pagampo, labi na kining umaabot na pod nga bagyo. Atong iampo sa Ginoo nga dili unta mapun-an ang atong mga pag-antos, labi na sa mga lugar nga na-identified nga maigo sa maong bagyo nga Uwan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, panalangini kami. Mahigugmaong Amahan, panalangini ang imong katawhan nga nagatigom nining imong templo diha sa imong altar, isip imong mga lawas mistiko templo dinhi sa yuta. Naghalad kamig mga pagampo nganha kanimo, malaumon nga moambit kami sa samang kabanhawan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Among Amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, amiling bayad ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan. Himata, himua, nga among kaluwasan, dawata, himua, nga among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gayong sakripisyo dawaton da sa Dios sa Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang among mga halad, hatagi kaming nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento ug sa mga bunga nga gisaad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ikaw nga manggihatagon nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pagampo, aron ang kanunayng tinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langitnon, apan ingon sa gipasabot sa mga balayng makita, imong gisantos sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagka malipayon niya nga inahan nga nagdalas imong anak, mapahiluna siya diha sa imong himaya sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhayng kasabutan, dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Ngan Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria Inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong Manlubos. Amahan namo nga sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa lag mahilayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among Manlubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon kas mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Itanawa mong mga sala kun ila pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan." Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab. Ipakita ta karon ang pag-inigsoonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao si Hesukristo atong Ginoo, siyang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Kalawat kanimo, panpumulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa Labing Balaang Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Dios, imong gipasabot kanamo ang langit ng Jerusalem pinagi sa tanong timaan sa imong simbahan. Itugot nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kami nga templo sa imong grasya, o nga makasulod kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manlingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo. Una, isip tubag sa auhag sa atong Obispo Alberto, aduna kitay second collection karong Dominggoha. Ang second collection alang sa atong kaigsuonang Sugbuanon nga naigo sa bagyong Tino sa miaging Martes. Ikaduha, kung duna kamoy tampo o gasa na buot ipaambit usab, in kind, sama sa bugas, ready-to-eat meal, bottled water, canned goods, mahimo usab ninyong dad-on dinhi sa atong simbahan. Ihalad sa Santos nga Misa o ibilin didto sa atong opisina. Mahimo kining bags of hope para sa atong mga kaigsuonan. Kung gusto kamo masayod sa mga kalihukan sa atong parokya o sa unsang paagihak ikaw makatabang, bisitaha ang atong parish office. Daghang salamat. Nindot kaayo, no, nga karong mga panahon na panahon sa kalisdanan, manggawas gyud ang mga santos, tinuod nga mga maayog mga kasing-kasing, no? So hinaot pa unta nga makahatag ta og tabang, labi na sa ato maigsuon nga labing nagkinahanglan karong panahon na. So tomorrow, Sunday, ang ato ang first hatag paglaom relief distribution sa ato ang mga igsuon nga apektado sa maong bagyo. So we are preparing for 5,000 packs of goods nga atong ihatod sa mga lain-lain nga mga municipalities through our parishes, kay adto man nato ihatod ang atong mga parokya, mao ang ato mga chapel leaders mo na mo-identify kinsay mga labing kinahanglan, labing lisod nga sakop silang kapilya. So muna, no, nga importante kay ang atong mga chapel leaders, ang atong mga parish caritas leaders, nga kita pod apektado man ta karong panahon na, pero sus, kanindot, maigsoon, kung mahimo tang kamot, mahimo tang tiil sa ato ang Ginoo. Kanang ikaw apektado sa kanya, nitabang ka, that is not only help, that is love, no? So hinaot pa unta daghan ang makita nato nga mga santos karong panahon na nga kanang mahimong kamot, mahimong tiil sa ato ang Ginoo. Manindog palihog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang misa, daning gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Daghang salamat sa iyong pagtambong sa Santos nga Misa, maayong gabii kaninyong tanan. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.